Bisan pa man sa nakamodernong panahon karon, din pipila sa mga obra digital na, aduna gihapoy nagpabiling mi palambo sa kinaraan nga pamaagi. Usanan niini ang editorial cartooning nga gipaagi sa mga maanindot nga drawing ang mensahe nga gusto nilang ipaabot kabahin sa mga suliran sa katilingban. Ang tinun-an nga si Justin Tunyakaw sa Southwestern University giila isip kampiyon sa National Editorial Cartooning ubos sa ilang school publication. Gihulagway niyang challenging ang editorial cartooning nunot sa limitadong oras nga gihatag niini aron sa paghunahuna sa maong topic. Karong buntaga, atong sayran kung nganong nahilig siya niini og tan-awon ta usab ang pipila sa iyang mga obra dinhilang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga mga kapuso, award-winning sa di siya artist, national champion sa editorial cartooning, Justin Tunyakaw. Makauban nato karong buntaga. Mayong buntag, Justin. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka karong buntaga? Thank you sa mayong buntag. Okay na kayo karon. Salamat kayo sa oportunidad na naako karon diri. Sir. Kaning kompetisyon nga nadag-an nimo sa editorial cartooning kanus ama ni nahitabo, Justin. This is the first competition or kapila na mo ning apel og maingon ani nga makalihukan? Actually, sir, kadaghan ako mag-appeal og mga editorial cartooning ng mga competition. Usually, when I was in elementary, sir, appeal ko ng mga division schools press conference o mga regional schools press conference. Dayon, naabot karon sa college akong pag contest sa editorial cartooning. So 10 years na ko diri sa ako ang SID contest, sir. Kanya karon ako naka-suway og national champion sa akong field yun na editorial cartooning, sir. Justin, for the information lang sa mga nagtan-aw nato, nganong importante man kini mga editorial cartoons? Ang editorial cartoon, sir, na siya sa mga newspapers siya, sa film makitaan, sir. Kanang imo makita sa kada sa editorial page na kanang makita nimo mga satires, ang mga kanang may kakiat na paghunahuna sa artist sa pag-drawing sa mga political happenings karong panahon, sir. Sir, gikan sa usa ka concept or ideya ba ka in your mind, unsa man nimo ni pag-visualize, unsa man pagawas sa imong kanang ideya aron mamahimong usa ka editorial cartoon? Una, sir, importante kayo na sa editorial cartooning ang pagmugna sa unsay sa imong ulo sa unsa pay kanang imong concept nimo. So first things first kay magdapat makibaw ka sa usa ka issue na imong mahunahunaan unya imong sagulan og something na mukuan siya mo relate sa kato na issue. Something na igtan-aw pa lang kanang makakita ang mga tawo, makasabot dayon sila. And then after na kakahuna-huna kag concept na inani kay imo ni siyang i-draw dayon mo man usually na amo ginabuhat as editorial cartoonist kay during contest inana gina siya, sir. Unsa may topic, unsa may issue, unsa man tong nga balita katong gibuhatan nimo og editorial cartoon nga nahimo kang kampiyon? Kuan ang issue ato, sir, kay sa West Philippine Sea na issue. And then just a quick rundown sa akong gidraw, sir. Ang akong gidraw dito, sir, kay a dog na which shows President Duterte na natulog ra siya, sir. While ang China, which it represents a cat, ang fishbowl represents the Philippines, the West Philippine Sea, sir. Wala natulog ang iring, which is ang China, iya nang gikuha ang fishbowl palayo sa iro. So, to think, sir, ang katong representation sa akong iro, sir, kay watchdog siya, dapat iyang bantayon ang fishbowl na iyang protektahan. Pero unsa na to siya, sir, natulog ra. Kunya ang China naghinahinay nagkuha sa West Philippine Sea. Justin, pila man ka, unsa may time frame ani para magbuhat mo usa ka cartoon? Kuan, sir, usually ang akong madraw na siya, sir, kay 1.5 hour. When there are contests, sir, I am usually the procrastinator, sir, kay usually I would cram everything to the last minute yun. And that really works for me because my creative juices work best under pressure yun. Justin, agig panapos lang ani atong conversation kung doon na kay mahatag nga advice sa atong mga kabatan-onan nga dunay talento sa pag-drawing, unsa may imong matambag nila, how do they improve ilang talento, ilang abilidad?
kuan sir, I always go back to my why I draw these cartoons, sir. So because I think it's very important, sir, na uh, every cartoonist, every journalist, every student journalist should have their why in making cartoons or in doing any genre they would prefer in journalism because once you know your why, sir, the reason why you draw, why you participate in journalism, uh, masayo na ka makahimong concept, sir, kay ay bati man na sir na if ang imo rang ganahan na pag appeal sa journalism ng mga contest kay para makadaog lang dili sir kay ang reason ana sir kay kanang there's always a better the best way to win manggid sir is to express yourself good. Thank you so much. It was nice talking to you, Justin. Salamat sa mga tips nga imong gihatag sa atong mga viewers. Mga kapuso, Justin Tonyakaw, daghan kayong salamat. Salamat kayo sir dito.